Gihaya na kadtong mga bata nga namatay sa sunog nga miulbo sa usa ka sitio sa barangay Tisa, Cebu City kagahapon. Samtang mga investigador sa kabombiruhan mibalik sa dapit aron paghipos og dugang ebidensya. Ano ang report ni Nico Sereno. Sa hawan nga parte sa may sitio Upper Kapakulan, tapad sa nasunog nga mga balay ug ilawom sa tolda, gipahimutang ang haya. Gitapad ang urn sa upat ka mga biktima. Sa 10 anyos nga si Angelo Bayaton ug mga manghod nga sila si Kryle 6 anyos ug Christina Grace usa ka tuig. Lakip na sab sa ilang igagaw nga si Amery Zane Caburnay 11 ka buwan. Ang pamilya sa mga biktima naglisod pagdawat sa ilang nadangatan. Ang apuhan sa tulo ka magsuon, hilabihan ang kahinugon. Miasoy kini sa iyang kahinangop sa matag higayon nga muduaw sa iyang gipuy-an ang mga apo. Ang suka dito hindi ako kakita. Wala jud ko makalugsog dinhi. Madto sila nako dadan ko naglag kaon. Dadan ko naglag sampit ni siya mga organisi maguna dito. Kani ka magwangan ani. Mga organisi maguna dito. Mo gini si maguna dito niya. Ako ra na siyang gakson kada bukano ko gakson gina nako sila. Ang mga kasilinganan dili usab makatuo sa nahitabo sa mga bata. Sa pagkahitabo, nakit-an sila sa lain nga silingan apan naglisod na sa pag-rescue tungod sa kadako sa kayo. Ang mga pag-umangkon ako nga akong anak, ngata sila diri man naputol man ang wire. Paghikap nila diri mangurinti naman. Di sila kasaka. Sila may nakakita, kini nakasaksi. Ano nalakaw. Sa dong, kuan dong, yan na yung injilo. Igana ko ng injilo ko, puti ka ng murag nasunog dong. Bangon na sa siya. Ibangon, siglili, syagit ang bata. Yan ang kunong giana yung manghod niya. Samtang gibalikan sa mga fire investigators ang lugar kaganiha, nikuha og dugang mga ebidensya sama sa stove ug mga kable sa kuryente. Subay kini sa pagtumbok kung unsa gyud ang nakaingon sa sunog. Sa laboratory para may determine for the purpose lang of determining sa origin ug sa cause. Kay as of now wala kita kibalo pa unsay asang origin, asang unsay cause pud ani pud. So tanan nga angles ato nag entertain. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.